Ang laylay ni Mila. Apo siya sa senyora? Dugay katuigan nga, wa mauli dinis ato. Karon lang yun mabalik human sa pila ka tuig. Pasaylo ako, nay. Pero dili ko ganahan sa witik sa indila. Labaw nang wa ko makauyon sa iyang tinanawan sa akong asawa. Katapusang adlaw ko na hinuon karon dito sa ilang mansyon. Wala kita'y kabalakan nga mausab pa kining higayuna nga ihatod ko niya dinhi. Shit. Nagtapis lang tuwalya si Mila. Kamupo ra ba siyang tuwalya? Kutog ra sa tunga-tunga siyang paa. Ug milutaw iyang kapote. Unya angin tugan. Mito ang tubig gikan sa basa niyang buhok. Paingon siyang dugan. Himos kayo. Ay, leche. Ugdor ba kayo? Kalaming kumut-kumuton. Damn it. I never knew nga mas mugwapa di siya karon nga mahingkod na ayang edad. Ang ayan kayo siyang tanawon nga basa pa ang iyang buhok. Damn! She looked hot and wet. Shit. Unya, yorito, unsay plano? Ay! Animal ka ni Usting. Kalit ka malagtingog sa akong luyo? Ganina rin kong nagsunod ni mo, yorito. Kipasundan man ka sa senyora kay gabiin na kuno. Ibaw na baya ka sa imong apuhan, pinangga baya kay kaana. Kung mahimo pala nga, ipakugos ka, ron dili ka makayatak siyota, bangag sa ilong. Iyan nang gisugo na mo. Yorito. Lami-lami bitaw Mila yorito, no? Lami-lami. Kabantay ka? Isa mo tinuon og kalami nga naminyo og may usa na ka anak. Kabantay ka yorito? May mga babae yun nga. Ingon ana yorito. Karabang murag di kauyon sa kanang suman matay gabi iba. Labaw na makauyon siya kung makatilaw siya na ako. Uy! Biis ay! Bangang sa ilong! Igo ramang nangagpo. Uy! Kanang... Yorito, minyo naman. Di na butilaw og laing luto nyo rito kay... Stick to one na siya. Stick to one. Stick to one? Ah. Naapa din na ron? Ha? Oh, come on. Noy Usting. Mo stick to one lang ang usa ka babae. Kung dili pa makakita nako og makatilaw. Pero kung makatilaw na gani na nako, Noy. Haha. Believe me. Biyaan ni Mila ang iyang bana og ari na unya na nako magsunod-sunod. Oo, bitaw. I know nga nakagusto paghihapon siya nako, Noy. After all these years. Nakita ko kana siya mga mata kaganina. Diyang nakita ko niya pag-usab. Misiga ang iya mga mata og nagpanladok. Kuwang na lang mututok sa kong ubos. Pero katanawon magito siya, Noy ba? Naikog lang kay naa ayang nanay. Pero kung wa pa, damn, she will. Oo, bitaw. Wala yun makabiya ang iyang mata sa kong kagwapo, Noy. Sa gwapo na kong naong. Oo, bitaw. Pero, magutana lang ko, Yorito, Unsa ka na? nganong kinahanglan man siyang mutotoks imong ubos, pangitaunon di ay? Noy, basig babayot ka, Noy, kung makakita ka. Ha? Og mauwaw ka sa kadakon sa imo. Aw di ay! Oo, bitaw. Ikaw pa. Anya, sabay plano, Yorito, unsay plano? Tayo pa. Kinahanglan jud kang masayod sa kong plano. Kinsari ka? Oo, bitaw. Nganong tanam ni tuod ko?
Ay, kahanggaw. Kabiis ay biyan ako. Bangag sa ilong. Ay, kinsada ay ko. Abaya, no? Kahanggaw na ko. Ay, pasaylo ako nyo rito. Ga, ganina pa man ka nagsigig pang mupaw. May problema? Wa man. Naa. Naibaw ko nga naaga. Dili ka mag-iningon ana so ka ganina kung wa pa'y problema. Wala ko makauyon sa tinanawan atong anak sa senyora nga mihato din nanay ganina din eh. Laing kag tinanawan nimo. Murag kahambaton. Unsa? Hambat gyud? Unsa iring? Dili, ero. Ikaw Kalagot kayo. gyud ka. Pero seryoso. Naglagot ko nagtanaw. Nga, wa siya kaikog nga mitutok nimo. Hantod nga, mitalikod na ka. Bisan pa man kung dihak ko sa iyang atubangan. Nagpanlad o pang amaw. Ga, bisag magtuo pa ang iyang laway. Wa kay anging ikabalaka. Kay ikaw na ang nanag-iya nako ga. Bantay bitaw. Gwapo ra ba to? Mistiso. Nindot og barog. Gibang anday ka nimo. Kagwapo nimo Unya dili lang kay gwapo ra. Buutan pa. Kung gihan, mapinanggaon, ug mahal kay minimo nga imong pamilya. Nya, may pangitaon pa ba di ay ko? Wa na, di Nya. ba? Di man ko dato. Parehas niya. Ga, wa ko makinahanglan og sobra pa sa imong mahatag. Ikaw lang, Felipe, igo na kaayo. Ka. Mahal ka. Sa tika ka, busa, wala na sa una ang kahadlok ng mawa ko nimo. Kay mawa ra ko nimo. Kung patay na niya ko. Shit! Ihat to di siya motor siyang bana kadalakaw niya. Ay, unsaon kong pag-intra. Abtuon rin mo sa eskwelahan nga iyang gimaistrahan nyo rito. Shit! Ikaw, Noy, Ah, bisa mo patak kag salga, pero maing uto ka usab di ay, usahay. Husto ka! Sa eskwelahan! Goodbye, class! Goodbye! Ah! Hinay lang, no pushing, ha? No running. Mga dagma mo. Shh, slowly! Ay, mga bata agit. Uy, muragit mga kanding nga nakabuhi istoril kung mamuhi na. Ay, mo ato na ka sa faculty room. Musabay ko kaon sa akong mga kaubang maestra. Ay, ni Ana si Mamila ay. Stanley? Hay, Ngano ni Aka? Nagunsa mo ka din eh. Ay, karud ana ma'am, uy. Bisita na to siya. Og ni amang gani, nagdasig dagang makaon for all of us to share. Ha? Mao ba? ni Amilo, naglain jud ko para nimo. Ay, si ma'am. Kaswerte, oy. Wa ka magsulti, ma'am. Nga may higala day kang gawas nga gwapo. Galanti pag yun kaayo. Ay, ikaw nagyud, Mamila. Dali na. Musabay ta nilag kaon. Salamat, pero may baon ko. Oh, then, mag-share ta. Ha? Gisawaan na mo ang akong danga pagkaon. Won't you share yours to us? Sige. Mukaon ka
Kaman kain ning pinirito nga isda. Sure. Sige. Niao. Piniritong isda rin imong baon? Igo na kininako. Okay. Pero niya, paa sa lechon ng manok. Imo ni. Og niya say pansit gisado. Og niya say sweet and sour. Ay, Mm. kuan, Stanley, igo na. Daghan na kay na. Gusto na. Kaunong daghan. Kay sexy na kay kasi mong kaslim mo. Samot akong kaibog nimo. Stanley, unsa ba? Ay! Why? What? Dili ba day kung mahimong maibog ni bisan kinsa? Nibisan kinsa, mahimo kaayo. Pero dili sa sama nako nga minyo. Oh, well. Tell my eyes not to stare at you. Ay! Available pa ba ako, Senyorito Stanley? Available. Ikaw, good sir. Why daog? Dili ko ganahan og ikog. Naan ako, ana. Ay! Sige na mo, mga mamog, sir. Padayon na mo sa pagkaon. Ay! Kauna ko na taninyo, oy! Milo. Ha? Stanley, unsa ba ka nang gibuhat nimo? Maghungit nimo. Stanley, please, minyo nako. Wa na ko higayon paan ng imong mga duwa. Wa ko makigduwa, Mila. Seryoso ko. Gusto kong maangkon pag-usap ang imong gugma. Stanley, Will you let me in? Again. wa ka masayod sa imong gipanulti. Please, hunungan na ni. Ayaw na kong i-appeal pa sa imong mga koleksyon kay minyo nako. Gusto kang ibamatuod na ko nimo. Nga dili kay pang koleksyon ka lang. Unsa? Buwagi ang imong bana. Ako'y ipuli kay andam kong mga mahan sa inyong anak. Unsa?